Okay, welcome sa ating munting programa, The Gospel of the Kingdom. This is me, Armando Is Montero, ay nagbabalik, kini inyong lingkod. Nining adlaw, ato na sa mga pamalandungan ng mga pulong sa Ginoo nga diin atong natun-an dinhi sa balaang kasulatan. Tungod kay ang Biblia mao kana ang basic information before living on this earth. Mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, shout out sa tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao. O kasubo lang tungod kay baduy ta karon. Salamat sa Ginoo nga diin ang Dios nag-preserve gyud sa iyang mga katawhan ug ang ubang lugar sa Europe o Canada naka-experience og heat wave o sa pikas bahin sa kalibutan aduna poy dakong dilubyo, aduna poy dakong kalamidad, no? So keep in touch lang ta mga kaigsunan og atong subayon ang unsa ang naa sa balaang kasulatan og this point of time mga kaigsunan atong isgutan ang sermon, no, ni Ginoong Jesucristo dito sa ah, bukid, no, Sermon on the Mount. So mo kini ato ang subject karon mga kaigsunan, amin tema og adunay tulo ka mga puntos mga kaigsunan. Sa dili pa nato kini padayon sa unahan, shout out daday sa tanan nga mga kaigsunan sa mga kabinantid pastors, kabinantid churches o regard sa tanan sa gyapon nagapadayon kita sa pagtuman sa sugo sa tong Ginoo tungod kay ang tinuod nga iglesia mao gid nay gisugo nga adunay authority nga mudagan, muwali, mutudlo, whereas ang uban nga mga kasimbahanan wala kini tuguti sa pagdalagan sa pagpanudlo, no? So although managan sila, manudlo sila pero ang Dios wala naga-count kay siya nag-ingon nga kawang, no? So mo na atong makita kung atong balikan ang akong content nga the authority. So mga kaigsunan diya sa Ginoo, dili man na mao ato ang tema karon, ang atong tema ato ang balikan Sermon on the Mount. Sa kini ka wali o sermon ni Ginoong Jesucristo nga diin iya kining gi-address ngadto sa iglesia sa tuang Ginoo, no, sa mga katawhan sa ato ang Ginoo. So particularly sa tinuod nga iglesia nga diin iyang gitukod nilabay na kapin 2,000 ka mga katuigan nga mao nga pundasyon ang haligi mao nga apostolis og nadugangan kini thousands og salamat sa Ginoo nga wa pa mobalik nga Ginoo nakaabot ang tinuod nga iglesia dinhi sa ato ang dapit. So okay, ato nang sugdan mga kaigsunan sa pamalandong ang pulong sa Ginoo. Sa akong nang gikaingon nga aduna kini tulo ka mga punto, main points. Una, Jesus teaching on almsgiving. Kita diya sa Matthew 6:1-4. O ikaduha, Jesus teaching on prayer. Matthew chapter 6 verse 5 to 6 15. O ang ikatulo, Jesus teaching on fasting. Makita nimo diya sa Matthew chapter 6 verse 18. So i-jot down mga kaigsunan yung nakita din nga diin diri mag tuyok-tuyok ang ato ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo sa tulo ka mga main points nga Jesus teaching on almsgiving, Jesus teaching on prayer, and Jesus teaching on fasting. So ato nang isgutan sa makadiyot mga kaigsunan apan sa dili pa ako diayng gi-regards ang mga kaigsunan sa maong ang mga pagampo nato, no, sa iglesia. Importante gyud ang pagampo sa iglesia igaligsoon. So mo nga
balik-balik kini ang tema nato nga about prayer. So sugdan na nato mga kaigsunan sa pamalandong, pag-analyze, pagsubay-subay. So unahon nato ang mahitungod sa kining gitudlo ni Kristo kung mag-iskot kitag alms giving. So dinhi sa pasahi sa Biblia atong makita dinhi nga ah kuan ni kaupat ka bersikulo nga atong makaplagan dinhi nga nagisigot dinhi matud sa verse 1, magmatngon kamo sa dili pasundayag sa inyong mga maayong buhat sa tubangan sa mga tao aron lamang hikit-an nila kay kini walay balos kamo gikan sa inyong amahan nga atoa sa langit. Take note mga kaigsunan, ang gipahimangnuan niini ang giwarningan ang tinuod gayud nga iglesia sa ato ang Ginoo. Adi niya kini nga idala dito sa bukid o gulay-lain nga nagapamati ang recipient mao ang iglesia sa atong Ginoo. So gitudloan sa atong Ginoo nga kung magiskot kita og kanang limos, no? Nasa verse 2 busa, kung ikaw maghatag og limos, dili ka magpatunog og budyong sa imuhang atubangan sa tubangan sa ingon sa ginabuhat sa mga salingkapaw, sa sulod sa mga sinaguga ug sa mga dalan aron pagahimayaon sila sa mga tao. Sapagkat tinuod nagaingon ako kaninyo nga may balos na sila. So dili gyud nato ikadinay ang kamatuoran mga kaigsunan nga aduna gyud mga tawo nga dili gyud makapugong, no? Ila gyud nga ipasundayag ang maong paghatag whatever nga mga kaayuhan kumbaga nga mga binuhatan unya ginahimo kini nila sa sinaguga o templo, simbahan o sa kining gitawag nga publiko sa gawas o dalan aron lamang gyud sa pasundayag sa ilang kaugalingon nga ilahang gipangita ang paghimaya sa mga katawhan, no? So sa atubangan sa mga tao. So gihimo sa atubangan sa mga tao. So muna mga kaigsunan, nana daw kuno sila'y balos. Muna nga ang iglesia sa itong Ginoo gimanduan o gitudluan ni Ginoong Jesucristo about alms giving sa English mahitungod sa limos. Verse 3, apan kung ikaw maghatag og limos dili unta manghibalo ang kamot mo nga wala sa ginabuhat sa imong tuo. So unta ang gigamit dinhi mga kaigsunan kay bisan ang mga kaiglesiyahanan sa atong Ginoo musundog man usahay sa mga gihimo sa mga tawo nga naa sa gawas, no? Nga dili grupo sa atong Ginoo. So ilahamang gipasiatab, ilahamang gi-public, ilahang gipahibalo. So dili na mao ang gitudlo sa atong Ginoo. Kung dili kung nga maghatag man kita og limos unta matud pa sa atong Ginoo unta manghibalo. No, matud pa dinhi apan kung ikaw maghatag og limos dili unta, no? Dili, no? Dili unta manghibalo ang kamot mo nga wala sa ginabuhat sa imong tuo. So it is very clear mga kaigsoon, klaro kayo nga ang gitudlo sa itong Ginoo nga dili nato ipubliko, dili nato ipasiatab o dili nato ipasundayag sa mata sa mga tao, no? Kung dili naa sa verse 4 aron ang imong limos mahimo sa tago og ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago magatumbas kanimo sa dayag. So mao dai ni mga kaigsunan ang gitudlo sa tuang Ginoo, no? Especially sa iyang tinuod nga gitukod nga iglesia. Nga then kung gusto ta nga balusan ta sa langitnon nga amahan, atong himuon ang mga limos o pagtabang o mga maayong mga binuhatan o whatever dinha nga diin na ang Dios lang mismo ang nasayod ug ang imuhang kasing-kasing aron nga duna tay madawat unya sa pagbalik sa atong Ginoo. Apan subo pamalandongon kaya kang uban nga di man makapugong kay inagdili. So matud pa sa verse 3 dili unta, no? So muraga
wala gid giingon nga pinugsanay kay di gyud mopugngan ang uban ay ilaha gyung pahibal-on unsay gihatag sa ilahang wala makabalo gyud ang naa diri sa tuo, no? So mao na mga kaigsunan ang kamatuoran with regards sa teaching ni Jesus Christ about almsgiving. So verse 5 nata sa ikaduha nga point nga diin si Jesus Christ nagtudlo about prayer, no? So importante gini kay mga kaigsunan ang kining pagampo, no? Pagampo sa iglesia is powerful. Pagampo sa mga pastor o mga leader sa simbahan, powerful usab. O ang kining gitawag nga individual nga mga pagampo nga diin na sa 1 Timothy 4:8 yata na pwede ta makampo sa bisan diin nga dapit individually apan mas nindot gyud ang mga pagampo sa hiniusa nga pagampo sa iglesia o mga pagampo sa tarong nga mga tao o tarong nga mga leader. So dinhi gibadlong sa atong Ginoo o gitudloan sa atong Ginoo sa tama ang iyang iglesia mahitungod sa pagpangamuyo o pagampo. So verse 5, o kung kamo magaampo, dili kamo manig ingon sa mga salingkapaw kay sila mahigugma sa pagampo nga nagatindog sulod sa mga sinaguga o sa mga likuanan sa mga dalan aron hikit-an sa mga tao. Sa pagkamatuod, nagayon ako kaninyo nga nakadawat na sila sa ilang balos. So naguna-una gid sila dawat sa balos mga kaigsunan, no? Sa ilahang gihimo nga pagpasiatab gyapon aron lamang sa gitawag nga sa mata sa mga tao. So ang termino dinhi sa Biblia sa verse 5 mga salingkapaw, no? Mga plastic, mga dunot kasing-kasing o mga unsa pa na dinha kining mga hypocrisy, no? Mga hypocrites. So mao kini ang ilahang gihimo. So ilahang gihimo kini sa simbahan, ilahang gihimo kini sa mga likuanan sa dalan o ang atong Ginoo ingon nga nakadawat na daw sila daan. Verse 6, apan ikaw kung ikaw magampo, sumulod ka sa imong lawak o sa natakpan ang imuhang pultahan, magampo ka sa imong amahan nga naa sa tago o ang imong amahan nga nagatanaw sa tago, magatumbas kanimo sa dayag. So, nindot kayo mga kaigsunan sa verse 6, no? So, gusto sa ato ang Ginoo nga mind your own business, ikaw lang nahibalo og ang amahan nato nga langiton nga nasa langit og ani dili ta nga magpasiatab nga may nampuon ka bisan na sa tinud-dunay pasikat di ito, no? So daghang mga tao nga aron lamang nga ma-recognize pero ang gusto sa tong Ginoo nga iyang gibilin sa iyang iglesia nga sampiton diha siya sa tago ani di ka magpakita nga may nampuon kumbaga ka, no? Dili ikaw lang sa nahibalo gyapon og ang atong amahan nga langiton. Verse 7, og sa pagampo dili kamo magagamit sa mga pagsumay-sumay nga walay pulos ingon sa ginabuhat sa mga hintil. So kani di ang mga pagampo nga mga sigig subli 7 times 9 times sumay-sumay mga kaigsunan gi-address di sa mga hintil, no? Nga mao day ni ginahimo sa mga hintil. Wala day ni ginahimo sa mga original o sa Hudiyo in the place kaniadto sa Old Testament sa katawhan sa Ginoo. Makagi-mention man ni Kristo dinhi ang mga hintil. So ang iglesia nga gitukod sa tong Ginoo nagkupos kana sa hintil og mga Hudiyo. So wala nay Kristyanon wala nay basta kay diha sa iglesia sa tong Ginoo wala gyapon siya nagtudlo og pagampo nga repetition, no? Kanang sigig balik-balik niya sumay-sumay kundili unsay gisulti sa tong Ginoo diri kay nagadahom sila nga pagapatalinghugan sila tungod sa ilahang daghan nga pagsulti, no? Daghan gyud kay 7 ka balik ko, 9 ka balik. So
dugay gid mohuman. Unsa diay ang naa sa verse 8, isdugta mga kaigsunan sa gitudlo sa itong Ginoo. Dinhi sa verse 8 atong makita nga matud pa dinhi, busa dili kamo manag-ingon kanila, kay nahibalo ang inyong amahan sa inyong mga kinahanglan sa wala pa kamo paga magapangayo kaniya. So take note mga kaigsunan, bisan tuod nga wala pa ta nangayo, nahibal-an na sa Ginoo atong gikinahanglan. Now, daghang mga pangutana dinhi mga kaigsunan, nganong kinahanglan pa man ta moampo nga nahibalo naman diay ang atong amahan nga langitnon. Ang tubag ana mga kaigsunan, gusto sa Ginoo nga atong i-express ang atong kaugalingon ingon nga nag-communicate ta o niduol ta ngadto sa Ginoo sama sa bata nga wa pay buot sanggol, no. Nahibalo na ang ginikanan nga unsay gikinahanglan sa maong bata. Kinahanglan sa maong bata imo ginang ilisan kay mga sige nagpanghi, imuhang pabibihon, imuhang ilisa o kinang gitawag nga proteksyonan, kay dili pa gid siya makahimo sa pagsagang sa bisan unsa nga moatake sa iya. Ikaw nakahibalog na unsa imong himuon sa moong bata. Apan ang bata magparamdam siya kung aduna siya kinahanglan sa imuha. Kung nabasa niya ang lubot, muhilak na siya. No, kung gusto na siya nga mututoy, muhilak na siya. So, namato pa na sa English, crying. So, kita aduna tay mga crying sa tubangan sa Dios, mga pagampo, mga pangaliupo, bisan ang atong langiton nga amahan nahibalo na, pero gusto sa tuang Ginoo nga mo komunikita niya pinaagi sa pagampo. So, isdog ta sa 9, busa managampo kamo sa ingon niini. So unsa man ibot pasabot sa kaning mga pagampo, kay sa verse 7 nag-note naman si Kristo nga dili sumay-sumay, dili sige subli-subli, mo repetition. So ang gisulti sa English, pray after this manner, no. Sa Bisaya pa, managampo kamo sa ingon niini. Wala sa English wala nagsulti dito nga pray after this word, no. Kay kung magampo ta sama niini nga pulong, so ato ning memorasyon, sige to nagbalik-balikon, no. Sige sumay-sumayon, sige kining tubag-tubagon. Pero ato makita dinhi nga naghatag ang Dios og pattern. Noon sa maning pattern, no. But pasabot nga kung kining sulat pa, no, ang pattern naay kanang heading, naay heading o title, ug naay greetings, og naay body of the letter, og naay conclusion. So mao na ang pattern. So dili na mo imuhang litokon nga heading o greetings o body of the letter, kundi imuha na guide na siya, pattern na siya. O kung magtahi po kag sinina, so dili kay imong isuotong pattern, no. Kuan lang to, sumbanan lang to siya. Kay motud pa sa Bisaya, busa managampo kamo sa ingon niini. Unsa man ang pattern dinhi, amahan namo. Unsa ibot pasabot nini mga kaigsoon. Matud pa sa English, an appreciation of God's person. So imuha nga i-appreciate ang amahan nga langitnon, nga matud pa dinhi nga anaa sa langit. Dili sa desyuta, kay ang amahan desyuta nangamahan pod biya ang yawa, no? Matud pa sa John 8:44 nga katong mga bakakon ang iyang amahan mao si Satanas. So amahan nga langitnon, no, gi-address to sa amahan nga langitnon. Pagabalaanon ang imong ngalan, no. Umanhi ang imong kingharian. So ikaduhang P na pod, that is God's purpose, no. Pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta, maingon sa langit. Verse 11, ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. So ikatulong P, God's provision. So mao nay pattern mga kaigsunan. Ingon ni ana sa atong pag-communicate ngadto sa Ginoo, so atong gi-recognize nga ang Dios ang great provider. Siya ang main source ato nga gikinahanglan. Una gusto sa Ginoo nga magampo ta nga ingon niini, no. So verse 12, og pasayloon mo kami
sa among mga utang o sala sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. So ikaupat nga P, that is God's pardon. So sa atong mga pagampo, dili man gyud mawala ng pangayo og pagkumpisal og kanang gitawag forgiveness aron nga pasayloon pud ta sa amahan. Mopasaylo ta aron nga pasayloon pud ta sa ato ang langitnon nga amahan. Matud pa sa verse 13, og dili mo kami pagadad-on sa panulay. So ikalima nga P, that is God's purity. So gusto sa tuang Ginoo nga di ta maghugaw-hugaw sa kasalanan, ilimpyuhan nata sa Ginoo o magampo ta nga ilikay ta sa mga tentasyon, ilikay ta sa mga trabaho sa panulay aron nga sa ingon niya na dili ta mahugawan. So iglesia nga practice og love cleansing so that mo ginay mga solusyon sa oras nga di gid malikayan nga magkahugaw-hugaw ang karnero sa tuang Ginoo. Sumpay pa dinhi kun dili luwason mo kami, no? So mo na ikaunom nga God's protection, ikaunom nga P. So imong recognize nga walay lain nga magaprotektar, magapreserve kanato mao lamang ang Dios. Espesyal ni sa maong panahon nato karon, sa trend sa panahon karon nga daghan kaayong mga kalamidad. So kinahanglan gid nga kabalo ta nga mo-approach sa ato ang Ginoo nga buhi og masayod ta nga siya namati og maka-response gyud sa ato ang gikinahanglan. Sumpay pa sa kadaotan kay imo ang gingharian. So imo sab nga gi-acknowledge ang gahom sa Dios, no? Mao nay kapito nga P nga God's power. Ang gahom ug ang himaya sa mga katuigan nga tanan. Amen. So mo ni ang pattern mga kaigsunan. Diya imong ma-recognize ang pito ka P kung ato ang balikan sa sa kaganiha nga diin number 1 dito nga i-recognize nga ang Dios usa siya ka persona, no? Kaya mobati siya kaguol, kabalaka sa ato ang sitwasyon o ikaduhang P, God's purpose o kining ikatulo nga pattern din that is God's provision, ikaupat God's pardon, ikalima God's purity, ikaunom God's protection ug ikapito God's power. So mao ni ang pattern dinhi sa Matthew 6:5 hangtod sa 15. So mao na mga kaigsunan ug atong ipadayon sa unahan kay kung kamo nagapasaylo sa mga tao sa ilahang mga paglapas, pagapasayloon usab kamo sa inyong amahan nga langitnon. Apan kung dili kamo magapasaylo sa mga tao sa ilahang mga paglapas, dili usab kamo pagapasayloon sa inyong amahan sa inyong mga paglapas. So conclusive kini nga gisulti ni Kristo Jesus. Iyang gitudlo sa iyang first church nga din buhi pa si Kristo og iyang itudloan sa pagpasaylo, no? Mao na mga kaigsoon ang logic dinha makapasaylo gani ang Dios nga wala na nakasala, no? Wala na siya nagpakasala ug wa po'y sala. Unsa pa ka ta nga masal-anon man ta mga kaigsunan. So dapat mo pasaylo pud ta. Unya sa atong pagpasaylo sa nakasala nato atong ibutang sa kanang gitawag nga dili nato sige balik-balikon, no? Sa diin nga aduna naghusay na, nagpinasayloay na o kung aduna na po'y mga problema, ang problema gud kay suglion na pud to, balik-balikon. Now ang Ginoo dili ingon ni ana. Ang Dios nagpasabot diha sa Hebrews 10:17 kung atong basahon dinha nga gihinluan ta o gipasaylo ta sa atong mga iniquities o ningon sa English I remember no more. So dili na daw niya paghinumduman pa. So lahi sa tao, no? Ang tao malimtanon man unta, no? Kini mong vlog, kini nga content sa oras nga inyo haning i-view, sunod adlaw malimtanan niyo ang mga punto dinhi. Ana gyud ang tao dali ra malimot, no? Muna nga sa James, ingon gyud sa James 1:25 nga James 22 man na siguro nga
dili gid daw ta manimati nga malimtanon kay dali ra ta makalimot. Daw sa mga nakasala sa tuwa di lagi ta kalimot, no? Pero ang Ginoo di siya makalimot. Brilliant man ang atong Dios, no? Pero kaya niya kalimtan ang atong mga kasaypanan. Hebrews 10:17. So take note mga kaigsunan, nagtudlo diri ang Ginoo og forgiveness nga makahimo gani ang Dios pagpasaylo nga wa siya sala. Kita nga masalaypon kabalo pud ta mo pasaylo sa nakasala nato. Makahimo gani ang Ginoo sa pag remember no more nga di man siya malimtanon. Kitang tao limtanon ta pero ato man himuan, ato man ginasulat, ato man gitimaan pag-ayo. Mo nang gitawag hatred, no? Mo nga pagdumot, tamnan man og kawayan, no? Dito pa gyud itanom sa Dapplin suba. So samtang kawayan buhi pang iyang mga pagdumot siyang isig ka tawo. So dili na mao'y gitudlo ni Kristo may tungod sa pag-approach sa pag-ampo. Sa atong pag-ampo na magyoy kanang gitawag pagkumpisal, no? Ngayo tag pasayloan. So di gina maiwit ang kanang pagkumpisal sa atong mga kasaypanan when it comes to prayer, mga kaigsunan. Prayer is the communicating to God at the same time nga mamati puta sa ato ang Ginoo. So mapadayon ta higala igsoon dinhi ta sa katapusan, Jesus teaching on fasting. So ang ubang mga leaders ga fasting na, no? Wala na sila nagpahibalo. Ang ubang mga kasimbahanan pod ga-practice pod og fasting. Pero kung daghag pagkaon, fast eating ang dating, no? Kay daghan magpagkaon. Ang uban pod na force fasting. Pero unsa man ang gitudlo ni Kristo Jesus may tungod sa pagpuasa. Dinhi ato masabtan sa verse 16, o kung managpuasa kamo, dili kamo manag-ingon sa mga salingkapaw nga may panagway nga masulubon kay ginabalhin nila ang ilahang mga naong aron sa pagpakita sa mga tao nga nagapuasa sila. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo nga nakadawat na sila sa ilahang balos. So, gyapon ni matiti sa katapusan kay gikuha na nila ang ilahang premyo, no? Tungod kay ang ilahang glory naa sa mga tawo nakapokus. Ilang gipasiatab, gipahambog sa atubangan sa mga tao, no? Naga-expose sila silang kaugalingon nga daw masulubon og nagpuasa. Verse 17, apan ikaw kung magpuasa, hisuon mo ang imong ulo og hilamusan mo ang imong naong. So klaro og tataw kayo mga kaigsunan dinhi nga masigot og pag-ampo secretly gyapon, magisigot og fasting, dili gyapon ta nga magpalata nga nagka-fasting ka o dili po ka magtrabaho kung mag-fasting ka tungod kay ang ato ang digestive system mo andan na siya. So walay sulod imong tinae, so magka-ulcer, no? Mo na nga ang uban magsunog-sundog puasa nga wala sa tuno, walay kanang gitawag nga guide. So mo na nga gikomentahan nata sa uban nga sige basag Biblia nga buang tungod kay ang uban gabasag Biblia o nya gapasting niya sige magtrabaho, no? So mo na mga kaigsunan. So sa ato ang pag-approach sa Ginoo sa pag-ampo, prayer and fasting ang instruction sa Ginoo sa Mateo 17:21 aron nga himong kusgan og lig-on og powerful ang usa ka iglesia o usa ka leader o kinahanglan pod sa usa ka membro o sa mga katawan sa Ginoo na pagyod magpabilin ang dakong pagtuo, no? So kinahanglan nga do you believe natay pagtuo nga pinaagi sa pag-ampo pagpuasa ang Dios mo lihok kayod na siya'y divine intervention. Verse 18, aron dili ka hikit-an sa mga tao nga ikaw nagapuasa, kung dili sa imong amahan nga naa sa tago ug ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago nagabalos kanimo sa dayag. So kining pag-ampo ug magpuasa mga kaigsunan, ang fasting dili kini siya anang gitawag nga compulsory. Tungod kay kung naa kay ulcer dili ka pwede mag-fasting, no? Kung dili voluntary ni. Kung kaya nimo wala kay
gibati sa imong stomach o kanang digestive o kining unsa ba kining wa kay ulcer. So pwede ka nga mag-fasting. O sa pag-fasting pod naay instruction dinhi sa Isaiah 58 bersikulo 6 hangtod sa 9 kamo na lang jot down niya na mo na instruction sa katawan sa Ginoo kung mag-fasting siya. Dili siya magpahalata nga nag-fasting og hinahanglan nga kay ang fasting god one of the pamaagi gyapon na nga ma-cleanse ka no sa mga toxic sa physical nga bahin ma-cleanse pud ka unya sa spiritual imuhang gi unsa na imong gi-unload no ang mga bugat tanggal ina no tungod kay naa sa Isaiah 58 basaha lang na no naa din na ang pagtabang sa mga kabus o pag tanggal sa mga talikala mga oppressor. So muna instruction mga kaigsunan nga di ka magpasiatab nga nagampo ka og nagfasting. Ang uban nga nagfasting ug magfasting makigira naman no. So dili na mao ang instruction sa Isaiah o magfasting gira. O dili ang resulta sa fasting mahinluan ka in and out o mahimo kang makasanta sa mga espirituhanon nga mga forces no mga against the principalities against the rulers of the darkness the prince of the air kaya nimo na siyang santaon tungod kay matud pa sa tong Ginoo ang mga apostoles nag-complain wala lagi kami nakahingilin sa mga daotang espiritu magtutudlo ngayon si Kristo tungod kay wala kamo magaampo uban sa pagpuasa no? So klaro tataw kayo nga si Kristo nagtudlog fasting o wala po na gibawal sa iglesia sa tuang Ginoo. Sa mga kaigsunan wala naman ko'y igong panahon kini ubos niyo nga lagad manamilit nini nga taknaa hinaot nga daghan mong nakuha sa tuang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo karon may tungod kini sa tulo ka mga main points nga diin natong makita dinhi sa Biblia og o kining sermon o wali ni Kristo Jesus didto sa Mount sa bukid no. So teaching about almsgiving o limos si Ginoong Jesucristo nagtudlo tungod sa pagampo og si Jesus nagtudlo mahitungod sa pagpuasa didto sa Sermon on the Mount nga diin walay laing kauban mao lamang ang mga kaapostoles o haligi sa iglesia sa ato ang Ginoo. So muna mga kaigsunan og padayon ta sa pag-inampuay sa matag usa aron nga sa ingon niya na ang Dios magahakad kanato og grasya ug kaluoy nga mao'y behikulo nato aron ta makaabot sa finishing line ang pagsulod sa gingharian. Kini inyong ubos nga lagad si Pastor Armando Montero. Ayaw kalimot sa pag-subscribe, sa pag-like, sa pag-share sa moong video. Na kini sa YouTube naka-record mga kaigsunan. Daghan akong mga content nasa YouTube inyo hala nang i-type inyong research kung sa inyong gusto nga pamation nga mga title so mo-appear na siya og kalit. So bye-bye na gid mga kaigsunan. Bye-bye for now. God bless.